Hello, good afternoon mga igsoon. Ako ang Papa din so makailano, Pastor Dumanon, Pastor Arcangel Dumanon. Nya, kuan. Naa siya i-share gamay nato ning taknas kapunon mga igsoon. So makibaw na kani akong Papa magdunusan ni sa akong mentor. And then kuan ni siya. Nagpastor ni siya for more than 50 years, 56 years. 56 years na no? Dugay-dugay na gini siya nga nahimong alagad sa Ginoo. So daghan nagdangagi mga igsoon, mga grabe nga mga pag-uyog pero nagbarog gyapon siya pinagis grasya sa Ginoo. So ana siya i-share ninyo mga igsoon yung takna sa kahaponon. May tungod ni siya sa kana bitong relate sa atong sitwasyon karon. So ang akong panahon akong ihatag ni Pastor Dumanon. Maayong hapon mga igsoon. Ang atong hisgutan karon mao ang mga ilhanan sa kapanahunan sa pagbalik ni Jesus. Ang atong tema mao ang pagsubang sa kabayong pula sa pinadayag 6:4. Akong basahon. Unya migula ang kabayong pula. Ang nagkabayo niini gihatagan og gahom pagdala og gubat sa kalibutan aron magpinatyanay ang mga tao. Ang primerong gubat nga miabot ang kamatay og tulok ka tuig nahitabo niadtong 1348-1350. Ang hinagiban nga gigamit mao ang biological nerve gas warfare nga ginganlan og BX agent. Kini gitawag og Black Death sa Europe. Ang ikaduha mao ang World War I diin kapin og milyon ka sundalo sa Inglaterra, Pransya ug Amerika nagtinabangay batok Germany nga milangutay niadtong 1911 hangtod 1918. Ug ang ikatulo mao ang World War II diin daghang mga nasod nalambigit sa Europa. Apil ang Asya ug Pilipinas. Amerika diin tulo lang kaadlaw kapin 200,000 nangamatay sa Japan tungod sa bomba atomika. Niadtong August 6, 1945 nga uranium device ug sa August 9 nga may plutonium device nga gihulog sa Amerikano didto sa Hiroshima ug Nagasaki, Japan. Niadtong March 20, 1979 sa balita Bulletin Today, matud ni General John Pauli, American commander sa NATO Air Force sa Central Europe, na anay 75,000 Russian troops nga nagpansay og chemical warfare. Ilang gibutangan og acetylcholine ang ilang bala, bomba ug mga missiles. Bisan di ka maigo, mapingsan lang, matok-an ka na, mabuta, makonvulsyon ug atakihon ang kasing-kasing patay. Niadto pang 1979 karon naanay nagbuhi og kagaw sa di pa nila kini gamiton magbakuna sila daan. Adlaot in taon ang ilang kontra di makasagang kay ang kagaw dad-on raman sa hangin. Matud pa sa Prime Minister sa Tanzania, Africa, ang atong Dios mas gamhanan pa kaysa coronavirus. Ikaw higala nga naminaw karon asa man ka magpatabang. 5 na ka doktor ang nangamatay sa coronavirus. Ang bomba atomika nga mipatay og about 200,000 ka tawo sa Japan lamang kini. Apan kining bacterial attack tibuok kalibutan wa patama sayod kanos kini mahuman. Si Jesus nag-ingon, dool kamong tanan nabudlay og nabugatan kay papahulayon ko kamo. Ang kabayong pula mibanag-banag na, hapit na musubang. Mas dool pa gayon ang pagbalik ni Jesus. Kay pagsubang sa kabayong pula kamatay naa sa pinadayag 6, apan ang paglalin naa sa pinadayag 4. Nag-ingon si Jesus sa pinadayag 3:10, tungod kay gituman mo man ang akong sugo nga magpailog ka, inlikay ko ikaw sa mga kalisdanan nga moabot sa kalibutan aron pagsulay sa tanan mga tao. Kung mutuo ka niini nga balita, ipaubos ang imong kaugalingon, mag-ampo ka. Amahan nga langit nun, salamat sa imong gugma. Imong gipadala si Jesus nag-anto sa krus aron kami matubos. Ginoong Hesus, pasalua kami sa among mga sala. Musulod ka sa among kasing-kasing. Salamat amahan nga kami imo nang gidawat ingon nga imong anak. Kung naa kay balatian nga giantos, ibutang ang imong tuong kamot sa imong dughan.
tuuhi ang milagro sa Dios. Magampo ta. Amahan nga langit nun, salamat sa imong gugmang way paglubad. Ang puno namo karon, ang kaayuhan sa mga labod ni Jesus. Ikaw balatian nga nagsakit sa among igsoon. Pahawa sa ngalan ni Jesus. By the blood of Jesus, yarabasan, darabasiliban nga isan. Salamat amahan sa kaayuhan sa ngalan ni Jesus. Amen. Kung napanalanginan ka sa atong pagsangyaw, atong himayaon ang Diyos, pahibaloa kami. Salamat. Hangtod sa sunod higayon, ang Diyos magauban kanimo. Maayong hapon. Glory to God be the glory mga igsoon. Mao ra to mga igsoon, yang i-share. Salamat sa Ginoo. Till next time.